Pili lang bula-bula ba yan? Yato. Ano kayo? Taas na yung... Pili ni Gabi. Naka-launcher. Jeez. Ito, saan? Ada picture mo yun. Kaya mas kata na kang nao. Di, pang YouTube eh. YouTube lang mo. Pang YouTube mo tayo, YouTube. Muna asawa ni Alvin. Si Park. Kana asawa ni Wilmer Laurenti. Kana siya. Sorry. Kini siya? Kena, kinsa. Ano? Dara! Dara ka po, no? Ito pa po po. Dapat ko po sa. Ha? Masa man? Muna mo tuhan. Tapos ka ba yun? Baklay. Kau tu plato lu. Ha? Bolo ko Troy! Hindi bolo Troy! Ako yung bolo mo. Pila to? 10 minutes sa kuhan sa YouTube, no? Muna ako kanon, ganador! Inip kapag linya ni. Kumaya na eh, tadi na sa nguyo. So naman oy. Ano susunugan? Oo, yun. Kita kasi. Ha? Asa anak. Asa darare. What's your order? Di sini. Gedag butong. Ano bula-bula, Chi? Bula-bula. Ano sa ulo? Oy, ugma na bula-bula. Dapat nila na muy bula-bula. Unya lagi na, buang. Dugay para ba ta diri na ba? Do. Sorry papa, sorry. Okay ra. Kaya yun na po karon dito. Pablo, Uy, video. Ano kuan? Kito nga kasi. Sumayan tasaw kasi. Ay, nagkain nyo. Mamata na, Dito mo mi gatik-atik. Buong patay gusto. Kaos. Uy, sa mga sir, eh, pare mo sir. So, sir. Tal sir, sama itlog sir. Uy, ano ka mo kabilo eh. Nakari. Ba, lechon ba ito man? Bili. Ito binso no? Ito binso. Napalay. Ano eh? Kaluwa. Tapi na lang. Mo nga ni. Tuwa mo sila na bang? Hindi, tulo. Yan anak. Bugdus. Ito orcho yung sawa ko na to. Kuri, sudan di. Kapang, sa mga bang. Ito lamig ka na pa, try mo bay. Kaya giloto mo yan, gigal yung hard. Hindi na, minyo na eh. Ninyo, nanon. Kita pare ka naman. Ha? Kita pare. Kita Kita gachi. Yata window. Mura mag... Huwag kasunod. Ano na eh? Tanong, wala ka rin. Tanawa siya.